Okay mga kaibigan o mga igala o amigo, ano yan sa akong vlog apang lunano no. Magluto ta og ampalaya o singa na ni palaya. Bago na to sa di pa na to lutoon, magbisaya ta lisod ng Tagalog. Sa di pa na to lutoon, basa na to una ang ato ang palaya. Parang di mapait ang atong sudan nga palaya, di ba? Sundin ko simple ani nga pagkaon, pero ang ato ani nga dili mapait ang ato ang niluto nga palaya. O ikaduha pod maayo ni sa ato ang lawas nga natay medyo taas og sugar, di ba? Labi na tong taas gyud kayo sugar. Kanila lay kanon nato makigsunan parang safety ang atong panglawas. Okay, to. Hiwa-hiwa ta ani mga kigsunan aning palaya kay mao ni atong sudan ron parang dili mo pait, mao ni atong buhaton. Sundi ko ninyo og tan-awa ko ninyo og saon. Okay mga kigsunan, mao ni hiwa-hiwa ta. Hiwa ta sa ato ang palaya. Mao na ni ready na ni sa pagluto mga kigsunan. Sundi lang ko ninyo aron mahikaybaw mo sa akong pagluto nga dili pait ang palaya o palaya nato mga kigsunan. Okay, hindi na to maila sa akong pagluto. Maila. Okay na. Ready na. Mag-init ata diri og mantika. Aghiwa sa taog panakot. Igsunan. Ito simple lang panakot natin. Tulo ra ka klaseng panakot ang ahos, bombay og bitsin. Mao ra. Ahos, bombay og bitsin. Panakot ba ng bitsin, panimpla, ibutang talang nagpanakot na. Galatag kos balungos. Okay lang, sige. Kaya itong landang panakot ka na lamang mga mahiwa, no? Ang mga bitsin, mga panakot, nagunto na, pero sige lang. Sige lang, nato lang, panimpla rin itong hingalan na. Hindi natin na putihon mga kigsunan, no? Hiwa-hiwa tayo, hiwa-hiwa. Ano ni? Ito na yung sundan dong sa procedure sa pagluto nga di mapait ang ato ang kanang sudan nga palaya. Okay mo ni. Hiwa-hiwa sa tano. Hiwa-hiwa. Hiwa-hiwa sa palaya mga kaibigan. Okay mo ni. Ready na. Mao na siya. Humba atong isagol mga kaibigan sa ato ang nilutong palaya. Natay humba po na. Gamay lang nga humba kay makadaot mo na. Itlog po na. Sabok itlog sa mga medyang palaya sa kaitlog. Okay, mao na ito ang sakto na yun ano. Sakto na yun ang isa kaitlog. Lain po daghanon. Okay, magisa na. Okay, ito na ta. Kanang magkuha na taog, andam na taog, kaha magkaigsunan. Ato nang niluno dito sa pagpaagi nga dili mo pait, no? Ang ato lang ani nga dili mo pait ang ato ang nilutong palaya. Bitsinan po nato gamay. Sinan, bitsinan, mao na. Simple lang. Ang ato lang kuan nga dili mapait. Okay na, mao na mantika atong gamito, no? Gamay lang ibutang nato, no? Karon di nato kuan kay lamay humba pod. Di nato pa kuno lang mantika sa humba. Di pa agaso nato kay aron dili madawat ang lawas, no? Kay cholesterol man guna siya, pero ito lang gamitan og kanang mantika nga ng cholesterol. Mo ni ready na. Okay, sundan na to ni parang mahibaw ta sa pagluto nga dili mo pait ang ato ang palaya. Amo nang humba, no? Humba tong hiwa-hiwa, tambok na siya. So gamay ra ganyan, gamay parang naay pahumot lang na siya ba. Napoy unod lang gamay, napoy tambok gamay. Kasi na, okay mo na, okay. Gayon, umana na, itong isunod ang palaya paglunod, no? Kana, palaya na siya, no? Takuban na to, di na to kayong pag-ayo. So, hindi mo pait. Gamay, kayo na na to nga makuha ng mailaw, mga uban, nga kuha, kuha to. Di na to takuban na itong tagtaod. Atong waton nga mo kupos siya, o mo alis ngaw. Yang lisngaw niya adto sa tako mo pilit. Panawa na itong luto na ba.
Na ang alis nga balik na takob. Ang alis nga na nas takob ang iyang tubig basta yung surupong uban mo na di pait, di na to sukay-sukayon. Mo na sikreto sa nga dili na pait ang atong niluto nga palya. Para kami kay murag luto na kung itilawan luto-luto na pwede na kayon kanunay. Mao lang makisunan ang sikreto sa magluto og palya. Okay, luto na bitsinan na to na. Ang tanang pug asin. Gamay, daghan ang bitsin. Siko lang. Okay. Gamay pong asin. Daot makadaot ko ng bitsin matud pa pero sa Japan mo may gamit na ilang kinabuhi o asin na ilang kinabuhi taas man ko na pod kuno ra pod gyud man kay adto Japan. Okay magisunan atong kayo pwede no kayo na kanunay kay luto naman siya. Okay takuban na to ato pa yung palutuon ang masurop yun ang iyang tubig sa surop naman na to luto naman bisang nga to usa pang itlog aron makutid siya luto na dayon pag humana na kaon na ta di ba mga isunan. Okay ready na luto na itlog na kami na pagod gamay wala na pait na mga isunan klaro na kayo na mao na ato ang pagi nga pagluto nga di mo pait mao na ato ang purpose ani og tumong ang lain nga palami kanang recycle na to na kanang taong na kung nga adobo yapi ang napoy humba gani atong giwa mo na gisaguran gani ha ato recycle na kay match na sila kay humba man po na mao na lami na kayo na wa mausik na tusudan nga wa mahurot gani ang buntag o gani udto panihapon na to niron. Okay, salamat mga kaigsunan sa inyong pagtan-aw sa akong vlog no. Mao ra man atong content pero ang importante ani nga di mo pait ang atong palya nga atong giluto no. Ay tumong ginato na walain nato nga lami ang pagkaon ug ikaduha pod lami ni sa mga diabetison. Daghang salamat tuhon ko og please subscribe ug mahimo og daghang salamat usbon ko sa pag sunod ug way pagsawa og bye. Thank you very much sa inyong tanan. Okay. Mga na taron. Mo ni hukad na ta. Mo ni. Okay, hukad na. Okay, ready na sa panihapon mga kaigsunan. Okay, sa lami na no. Itom na. Luto na gyud na kayo. Itom naman siya, hindi kay itom kanang kasawa, hindi ko pagod. Sakto ra nga lami kanon pa murag crispy gamay. Okay, mga kaigsunan, daghang salamat ug tulong ko. Salamat ani wayong danguno pa mahuman. Okay. Na ato na butangan og design gamay para pong ambungan no. Hindi po katakakuha ani nga design. Siya nga na toppings nga sa mala tagnaarang yun na kamoy may bawo kung sana.